Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ka kang Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanumta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tao nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Tungod sa timaan Santa Cruz ang mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos nga mahan, makagawon sa tanan, magbuhat sa langit o sa yuta. Mituo ako sa iyang anak ang bugtong si Jesucristo Ginoo nato. Ipanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, na tao gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay giluho. Miadto siya sa nangamatay, sa katulo ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagawon sa tanan. Gikan dito mobalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, santo sa katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalam namo sa matagal lali at taganamo karong adlaw sa iyo kami sa masala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dilim kami tibiyan sa panulay ng mga sa kami sa kalatanan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyang buong kami makasala karong sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyang buong kami makasala karong sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iyang buong kami makasala karong sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karong siya kung sa mga tuigan mo na katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kalipay, ipahinungod nato agi pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo, sa daghang grasya ug panalangin niyang gibubo dinhi kanato sa atong tibuok pamilya. Atong pasalamat kaniya sa gasa sa kinabuhi, mga maayong panglawas kay usahan sa pamilya, maayo nga trabaho sa mga tawo nga nagtabang nagpaambit sa ilang mga grasya. Daghang salamat Ginoo sa among mga kauban sa trabaho, diha sa among pagpangalagad. Daghan kaayong salamat Ginoo, ihalad namo kanimo Ginoo ang among mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo ni Jeremias alang sa among tibuok pamilya, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle. Ihalad namo ang tibuok namong mga kapamilya sa mga Ladyon, Waniko, Pakatan, Sumalpong, Miurada, Maalam, Quarisma, Dokor. Among mga pasalamat Ginoo, among ihalad diha kanimo. Salamat kayo Ginoo sa mga tawo nga nagtabang namo, sa tibuok pamilya ni Lordino Miurada, sa tibuok pamilya ni Crispa Maalam, sa tibuok pamilya ni Janet Quarisma, sa tibuok pamilya ni Hermia Arcaina, sa tibuok pamilya ni Elni Di Fiesta, sa mga kauban namo sa kapilya ni Nang Carmen Paye uban sa tibuok niyang pamilya, sa mga tawo nga dili na namo matagsa-tagsa Ginoo, pasalamatan namo sila diha kanimo. Usab sa tibuok pamilya ni Antonia Barrientos, daghang salamat Ginoo sa ilang mga grasya nga gipaambit nila dinhi kanamo. Among ihalad kining tanan Ginoo, among kinasing-kasing nga pasalamat diha kanimo sa mga tawo nga sa kanunay nagtabang namo
nagpaambit sa ilang mga grasya. Pasalamatan namo sila diha kanimo Ginoo. Ihalad namo ang among mga pasalamat sa ngalan ni Hesukristo, buhi ug hari sa kanunay, uban sa pangaliha sa among mahal nga Birhen Maria, ang among ginahaan sa kanunay panabang, birhen sa kuta among tigpanalipod, uban sa among patron, Senior Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Dios namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa cross, uban sa mga santos namo nga debosyon, Senior San Jose, among santos nga amahan, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, Santa Ana, Santa Monica, Santa Teresita, Santa Faustina, sa tanang mga angheles, mga santos, mga anghel na mga magbalantay, San Miguel Arcangel, San Rafael, San Gabriel. Sa tanang mga kalag sa langit. Salamat kayo Ginoo. Uban sa among mga pasalamat ngadto kanila sa ilang mga tabang dinhi kanamo, daghan kaayong salamat Ginoo. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Diyos. Amahan namo nasa langit, pagdaygon mo ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman kabot, binisita mong salamat. ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, mo alwa sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ko Maria, kuno sa krusyo, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ko Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ko Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ko Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ko Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na kuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahang kas mo bahin tanan, ug bulanan bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya sa Ma'am, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay sim kaluoy panabang. Maria, babae sa pagtuo. Maria, inahan ni Hesukristo. Daw sa bituon
sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikaduhang na misteryo sa kalipay ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Mahana mo mula ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, bukod ka namin ginarian, matuman ang pagbuot na sa iyo tanay ng sa langit. Ang kalanamo sa matag adlaw yatag kanamo karon lawat sa iluha kami isang salak. Ingorap sa ilo kami sa salak kanamo dilim kami itugyan sa panulay na nualo sa kami sa tanan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Imaya samahan sa anak sa Maya, Santa Maria. Inahan sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katiigan muli katapusan. Isus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwasa kami sa palay sa impyerno. Idang ko lang kayo sa pagatuloy nga sa langit, labi na katunag kinanglan kayo simkaloy panabang. Ang ikatulong na misteryo sa Maria, babae sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. O kahingpitan, berhing bulahan, iampo mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikatulong na misteryo sa kalipay ang pagkatao sa anak sa Diyos sa pasungan sa Belén. Ang mga namuha sa malangit, pagdayo ng imong ngalan na magit ka naman gingharian. Matuman ang imong pagbuti sa yuta mayroon sa langit. Kalano namo sa matag adlaw, hatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ngon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, no alo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa Gimaya ka Maria. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay simkaluy panaba. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga malig-on. Udalang panan, berhing bulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Mahana mo na sa langit, pagdaygon ni mong ngalan, moabot ka namin maging harian. Tuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami hitugyan sa panulay hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igawan po mo kami makasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinanglan kay sim kaluoy panabang. Maria, Reyna sa Rosaryo, Maria, ran sa kaayo, king mga rusas, kanimo angay, himaya ug dungog, pahalipay, Ave, Ave Maria. Ang ikalima ka misteryo sa kalipay ang pagkawala sa Diyos ng bata ug pagkaplag kaniya sa templo sa taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nakasalangit, pagdaigo namo ang ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ngayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, nunual sa kami sa kadautan. Amen. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo nga kanimo, bulan ka sa mga babaye nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mga kanimo, bulan ka sa mga babaye nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mga kanimo, bulan ka sa mga babaye nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mga kanimo, bulan ka sa mga babaye nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo mga kanimo, bulan ka sa mga babaye nga tanan,
bulahan ang bunga sa tiyan mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga sisi. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasaylua kami sa ang mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinanglan kay simkaluoy panaba. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami ania. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta, imong kaluy-an, karon ug hangtud sa gihapon. Himaya ka Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kawang gilaw manamo. Himaya ka, nagasangpit kami kanimo, nga mga hinihindlan, nga anak ng iba. Pangupaw kami, nagasubong nga nagahilak, dininwalog sa maluhaan. Kanamong magalampo, ilingin mo kanamo, kanayong mga matang maluluyon. Tapos, ang kinabuhi dinhi, pakita ka na, bulahan nga bunga sa tiyan mo si Jesus. Umago, umaluyo na matamis ni Birhen Maria. Iampo kami, Santang Inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming taku sa mga saan ni Kristo. Itanya sa mga birhen, Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Kaluy kami. Ginoo. Kaluy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Pamatiya kami. Diyos samahan sa langit. Kaluy kami. Diyos anak manunubos kalibutan. Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy kami. Santa Trinidad Diyos Nausa. Kaluy kami. Santa Maria. Gaampo mo kami. Santang Inahan sa Diyos. Gaampo mo kami. Santang Birhen sa mga birhen. Gaampo mo kami. Inahan ni Kristo. Gaampo mo kami. Inahan sa grasa sa Diyos. Gaampo mo kami. Inahan sa paglaom. Gaampo mo kami. Inahan nga putli. Gaampo mo Inahan kami. nga walay lagti. Gaampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabuling. Gaampo mo kami. Inahan nga buutan. Gaampo mo kami. Inahan nga tapos daygon. Gaampo mo kami. Inahan sa kanunay panabang. Gaampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Gaampo mo kami. Inahan sa manluluwas. Gaampo mo kami. Inahan sa simbahan. Gaampo mo kami. Inahan sa kaluoy. Gaampo mo kami. Berhin nga sa kalamulaingon. Gaampo mo kami. Berhin nga gitahod namo. Gaampo mo kami. Berhin kan sa gariganang gawit namo. Gaampo mo kami. Berhin nga gamhanan. Gaampo mo kami. Berhin nga maluluyon. Gaampo mo kami. Berhin nga matuuhon. Gaampo mo kami. Salamin sa katarungan. Gaampo mo kami. Kuranan sa kinaadman. Gaampo mo kami. Hinungdan sa amkalipay. Gaampo mo kami. Kali sa espirituhanon. Gaampo mo kami. Kali sa kadungganan. Gaampo mo kami. Wablo kong kali sa paghalad. Gaampo mo kami.
Kusa nga dili matukib. Giampo mo kami. Natawan ni David. Giampo mo kami. Natawan nga garing. Giampo mo kami. Balay nga bulawan. Giampo mo kami. Arka sa kasabutan. Giampo mo kami. Ang sa langit. Giampo mo kami. Katuon sa kabuntagon. Giampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Giampo mo kami. Karampanan sa mga makasasala. Giampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubo. Giampo mo kami. Inabang sa mga Kristiyanos. Giampo mo kami. Rayna sa mga Angeles. Giampo mo kami. Rayna sa mga patriarka. Giampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Giampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Giampo mo kami. Rayna sa mga martires. Giampo mo kami. Rayna sa mga kumbisores. Giampo mo kami. Rayna sa mga berhen. Giampo mo kami. Rayna sa mga santos. Giampo mo kami. Rayna gipanangkon sa walay sa mga panulundon. Giampo mo kami. Rayna gidala sa langit. Giampo mo kami. Rayna sa santos siyamot karosaryo. Giampo mo kami. Rayna sa pamilya. Giampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Giampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Sa luwa kami Ginoo kay ako nakasala. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Duga kami Ginoo ingon nga mga anak sa Dios. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Kaluyi kami Ginoo. Iyan po kami santang inahan sa Diyos. Almay mo kaming tako sa masaad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansa nga nakabugtong namatay na banang pag-usab, nagadangat alang ka namo sa mga gantis na kinabuhi. Pinagi sa iyang kinabuhi kamatay ng pagabanhaw. Pinagi sa mga misteryo din ni Santo Siyang Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nag-awat na mo daw ilang ginasaad, tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibok namong pamilya, sa mga ladyon, maniko, pakatan, sumalpong, mihurada, maalam, kwarisma, dukor, sa tibok namong pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, G. Mark M., John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglog, gidaot ug gipanghimaraot, akong ideklara nga kining maong mga tunglog, pagpangdaot ug pagpanghimaraot, dili mo ipikto, mawadaan og dili sa ngalan ni Kristo. Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu, gipadala bato kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Kristo. O gipadala ko kamo ngadto kang Hesus, aron siya ang mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay o pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako, pinaagi sa imong bililhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinlui ako Ginoo, gikan sa tanang ipikto, o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati og sa tibuok kong lawas. Una ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma, aron ako makakita sa imong mga pananawon ug makadungog sa imong mga pagdayig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Kristo, o diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala.
Ayaw pakyasang akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa santos uyamot nga kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon ug panglawasnon. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Ang ayan gayud ikaw sa akong pagdayig ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan. Ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kirubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya. Langit ug yuta na puno sa imong himaya. Ang may mayaong panag-uban sa mga apostoles nagdaig kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta nagdaig kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs nagdaig kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, takos sa tanang pagsimba ug ang balaang espiritu, tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa amahan, sa dihang nahimo kang tao, aron paghatag ka namo og kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkan sa berhin. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuhon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mo balik pag-usab, ug aron paghukom ka namo. Ali na Ginoo og tabangi ang imong katawhan, agipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililhong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa, mapabsanon kaming naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Atong ihalad ang sa kaamahan namo sa kamagimay ka Maria sa kay maisamahan painungod nato sa balaan nga Santissima Trinidad, ang Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sa Dios nga Anak si Jesucristo nga atong Ginoo, ang Dios nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Señor Santo Niño, ang batang Jesus. Sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Sa balaang Espiritu Santo nga sa kanunay maaniya siya mag-uban kanato. Sa atong mahal nga inahan, Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iamat nga Rosario, Birhen sa Medalla Milagrosa, Birhen ang inahan makatulong dalaygon, Reinhag Mannaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, ayaw kami pasagdi, maluay ka namo. Mga santos na mga debosyon, tabangi mi ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin.
Uban sa tanang mga anghels, mga santos, mga kalagtanan sa langit. Tabangi mininyo maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon sa iyo kami sa kasalanan. Dilim kami tugyan sa panulay nga nuala sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya samahan anak Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karong sigapon sa mga tuigan, walay katapusan. Ihala na to sa kamanamo, sa kamagimay ka Maria, sa kanmay samahan, painungod na to alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag wala ni naghandog kanila. Ilabi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucina, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel, Valerie, Crescencia, Orhilia. Roman, Hervito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginian, Jorge, Alodia, Agustin, Arcilio, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Luzardo, Virgilio Calizo, Evangelisto, Fernanda, Lorito, Agapito, sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag na naghimo ka namong kaayuhan sa buhi pa sila dinis kalibutan, sa tanan namong mga kapamilya, mga katigulangan kaparyentihan, sa tanan nga nagbuhat ka namo og kaayuhan sa buhi pa sila dinis kalibutan, sa tanang mga kalag na biktima sa COVID-19. Pahulay nga dayon nihatag mo kanila o Ginoo. Hanggang kaayo nga nagpagkapalong dadan kanila hangtod sa kanturan. Mga kalag nga tanan sa langit, tabangin mi ninyo, maluoy mo namo, iampusag ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon nimong ngalan, maabot ka namin giharian, matuman nimong pagbuot pinisyo kami ng sa langit. Ang kalan namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay, nanawalo sa kami sa kadautan. Maghimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami kasala karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan, walay katapusan. Santo Santo Diyos, Diyos, Santo Santo Puerte, Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagan sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amin Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Samahan Anak, Espiritu Santo. Amen. Magpasalamat kami Ginoo, ni panagtigong ubos sa imong pulong, ug sa mga pag-alagad ug mga panagdait, uban sa mga pamalando, mga pagampo. Magpasalamat kami Ginoo, isip tinunan nga nagakatilingban, kaysa inyong paghigugma, wala kami pasahagdi, dawat ang mga pasalamat, uban sa buhat. Salamat, salamat sa imong simbahan. Salamat sa imong mga
Ubani kami, ayaw biyai. Ubani kami, ayaw biyai. Salad samahan, anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Liwat.